ato ang pagpanaguban-uban. Dito sa dugang pang mga katikaran. Sa dugang pang balita, may ugisgutanan. Biyaan sa nato na si Risa kay actually depende na ninyo kung puhon-puhon mudagan man gyud kuno na. O kung pilion daw siya. Nagpapik man gud siya no kanang gustong pilion ba. Na ninyo ba kung inyo nang inyo nang padag-on. Di ba kabuot ninyo ako din no sa atong programa ba. No? I can only impart ideas, mag-discuss. Pero sa desisyon, inyo hagin na, no? Kay di man nimo pwedeng butan ang tao, no? Naamang gyud kay kaugalingong desisyon diha. Ato man kang butan nga imuha man. Pag wala mo desisyon ka nga si Risa kay imong presidente, ato sa nang respetaran. Basta pag-abot panahon, walang po'y binasulay. Ano man na, no? Kung si atong desisyon sa kinabuhi, kay mga ato ba nila wala bagi pagbasol mag-una. No? Magyo kuno pagbasol mag-una ba? E di imo na nang huna-hunaon daan. Kung sa ngadto-ngadto, unas tanan andam baka mudawat sa consequence o sa mamahimong resulta sa any decision nga imong barugan mga igala sa imong kinabuhi. Bullseye! Bullseye! Nga naraman na, no? Kay mangandoy patag perpekto aning atong politika sa Pilipinas. Kapoy na. No? Kamo ko no. Labi na karong mga panahon na. Alas 8:48 ang tagna sa buntag. XFM Katropa! Dugang sa atong hiskutanan na ukay karon. Ang pinaagi mga higala ni ining conversation or correspondence o panag-istoryahanay tali mga higala ni PBBM o ni Pangulong Bongbong Marcos o katong iyang gisanggi bay nga kining undersecretary nga si Adrian Bersamin lahi sa tos Lucas Bersamin kini bataan ni mga higala bata pa man kayo bay so porma bay kawatang dagko naman niya. Kawatan day ko nun yung bataa, eh. No? Pero naman ingon nga, buutan ko nun ni Dong. Pero, saon naman nga siya manggoy, gisanggi ni, kung kayo numduman ninyo, human nga, ni tingog si Saldico, gimension ni. Kini ba? Si Adrian Bersamin. No? Gisanggi, di ba eh? No? Ambot asa ni gipaingon ni BBM. Tulo man to sila sanggi. Si Lucas Bersamin, no? Katong executive secretary, and then nasanggi sa mga igala si Mina Pangandaman og kinsa pa si Adrian Bersamin kani mga igsoon. Kining tulusad, mao sa di mga pangalana mga igala gawas atong Romualdez. Nga giisgutan ni Saldico sa iyang video. No? Maayo gyud po niyang pagkahanay unsay mga panghitabo mga katropa. Ang istorya man god, no? Di ba nga si BBM maoy nagmando nga mag-insert og 100 billion, di ba? Mag-insert og 100 billion. Pinaagi ni ining mga alipores niya. Og kining text message karon nga matod paghihuptan mga higalas pila ka mga kongresista. Ang unod mga higala kuno text conversation. Text sila kay para dali ma-trace. Naman lagyan po'y kopya. Nga kalabot ni sa kickback, no? Ni Pangulong Bongbong Marcos ko, no? Kickback. Now, anak kalami karon ng ani. Nagsumpay ang istorya ni Saldico nga giingon nilang bakak. Og sa kining istorya karon mga higala nga magka-textmate si BBM o si Bersamin. Oni karon, matod pa mga higala kining pamahayag ni Tinio. There are records, matod bang Tinio, of communication between Yusek Adrian Bersamin, o former Yusek Bersamin, and President Marcos last March 2025. Uy. Yang tuig ni kauhat pagyapon di ay. Regarding the receipt pagdawat of an 8 billion delivery from Bernardo that was relayed to the President. Bullseye! Bullseye! Galaw-gaw ang istorya, may gal. Unya,
nakuha ni nila mga higala, kay doon na naghupot sa mga kopya ni ini. Isa sinay kopya ni bay, si Representative o Batangas Representative Leandro Libiste. Kung imo ning tanawon bay, nga impormasyon karon, no? Nisumpay ni sa giingon ni Saldico. Di ba ilaman tong gitabangan Saldico ingon may lang baka kuno to. Di ba at least ang version karon sa storya bay, o kinsa to mga personalidad nga na-mention ni Saldico, ni agyoy ng gawas may gala mo na ginaingon lagi sa madugay sa mga dali may gala wa agyoy asong makumkum. No? Wa manggi asong makumkum. Sa madugay sa madali mga higala ang tinuod mugula gyud na. Bullseye! Bullseye! Karon magkabuang na sad ni sila. Naturalmente, expect mo sa Lunes or today, mga higala, mutingog yun si Auntie Claire ani. Diba? Mutingog yun si Auntie Claire ani mga katropa, and dali ra kaning tawagon, ingnon ra ni mga higala nga misinformation, political propaganda, or even better, tawagon ni mga higala fake news. Ana ra, no? Ana ra siya kasimple. Nigawas kini mga higala nga impormasyon, human nga nadismaya ang pipila mga higala ka mga kongresista sa pagbasura. Masig drama na sana ha. Sa pagbasura mga higala sa impeachment batok kang PBBM mga igso. May buntag diha kang Jenton Balitay Kabatingan. Good morning! Mayong buntag Kuya Arnel, naglanog-lanog ka dire sa Daldisco. Naminaw ang Daldisco boys karon dire nimo. Ay kining Jenton, pwede ko muhangyo ton? Kana bang og pwede nimong mabidyuhan ang naglanog-lanog ba? No, pwede nimong mabidyuhan ang naglanog-lanog. Unya i-send asa man mo na pwede i-send. I-send diha sa imong gipaminawan ron. Kining XFM 107.1 nga page, i-send lang diha kay ako lang i-retrieve unya. Pwede ba ton muhangyo ko no? Nga naglanog-lanog ang ato ang tingog diha karon sa may aman ang Daldisco ton. No? Mayong buntag Kuya Arnel, lanog-lanog ka dire sa Daldisco, naminaw ang Daldisco boys. Good morning! Basta-basta ning Daldisco boys ha. Good morning! Gusto ni nato makailag-ilag kinsa ning Daldisco boys. Kuha na ibutang kinsa na membro anang Daldisco boys ya. Kay lahi man tong BGC boys. Now, again. No, nigawas ni may gala nga impormasyon karon, no, human nga daghan o dunay mga dissatisfied, no, sa pagbasura sa impeachment. Pagbasura sa impeachment nga giingon may gala ni Claire Castro nga walo ra kuno ang dismayado. Di ba? Gikan ni gawas man na siyang ba di man atua may gala. Gikan man na siyang istorya nga walo ray dismayado. Walay labot ang ubang mga Pilipino, walo ra gyud ka congressman ang nadismaya may gala ngano nga gidismiss. Ngano nga gipatay nila dayon ang impeachment batok sa presidente mo ni pasabot na to. Nga nindot on datong ni padayon ngano man makabalo man tag unsay unod aning mga textmate nila. Di ba? Mao toy nindot may gala kung dunay proceedings. Kay ngano, manggula man eh. No? Manggawas man ni may gala ning naadi ay conversation nga gipahibalo ni Adrian Bersamin ang iyang presidente nga Mr. President na diri ang 8 billion usaon man ni nato bay. Kini may gala nga text message isa ni ka ebidensya. Granting mga higala with the veracity ni ini may gala nga text message ug dili ni mga higala hinimo-himo fabricated. Kini mga igsoon dako kay ni nga ebidensya nga magpamatuod nga ang presidente bay do na gyoy kalambigitan sa kawat sa Pilipinas. Bullseye! Bullseye! Ako personally di gyud ko mutuo nga wa say labot. I don't know ninyo, di ta mo pwedeng damayon, no? Di ta mo pwedeng damayon na anak ninyo mga higala. Pero ako imong pangutan-on katrobang anan mo tuo ka nga way labot si BBM mo tubag gyud kog dili ko mutuo ni ana. Ngano man? Ano mo tuo man kung sa ko? Ikaw may presidente? Unya ang kawat may pasagdan blind kay ka nga ang imong mga alipuris na sige nagsipti og lalim ang ka na 8 billion. Unya dili man ni maigala kini mga numerohan ni dili ni hausaw tinuod ni nawaha gyud ni. Nawaha gyud ni mga numeroha may gala asa man gikan. Kadto man na mga insertion diha man nagawas sa mga project may gala nga naanay mga wa pa mga igalay wa gyo bisag usa ka haliging natukod. Pero naanay mga accomplishment report nangahuman unya lainon lang usabon lang nito mga kining
coordinates aron nga inig-adto may higala inig susi sa mag-check masaag. Nya pila ra may lahutay aning investigasyon mga higala sa gobyerno. No, pila ra may lahutay ani. Di maabtag udto. Oh, pag init na kay manguli man na sila mga higala. Wala na, okay na basta okay na yan. Pero ang kwarta di ato kay wa man gi project na nahimo, ang kwarta ato tuwas bulsa may higala gibahin-bahin na sa mga hinampak. Bullseye. Bullseye. Kini nga text message at doon tani pwedeng mabutyag sa impeachment process o sa kuan niao. Oh. Kay ang ila karon ginasiguro bay nga i-disconnect si BBM sa isgutanan may gala sa flood control scandal or anomaly. No? Mo ni gipaningkamutan even si Auntie Claire. Mo ni gipaningkamutan ni Auntie Claire bay. No? Nga hawason ang pangalan mo bito nang ilang gina-introduce nganong labot man siya nga siya may nagpaimbestiga. Istoryahe. Mo man ang mga gala ilahang kanunay gamiton nga argumento. Og labot pa ang presidente nganong iya mang paimbestigahan tabla ra iyang gipaimbestigahan ang iyang kaugalingon. Ay minyog buanga oy. Ay mo minyong bugo. Teknik mangunagod. Siyempre kung labot ko diha ako magpaimbestiga kakabalo. Apil ko diha. Okay? Ako'y magpaimbestiga. I know unsaon pag-imbestiga. Inganion ninyo. Oh. Inganion ninyo. Kaya ano kinahanglan man imbestigahan, kinahanglan. Gipaimbestigahan ni sa presidente because kinahanglan. Kinahanglan nga naman, guba magin ilang kamada kay og dili ang presidente mo ay magpaimbestiga, purnada man siya. Inood na may gala. Kay kung ang dili ang presidente mo ay nagpaimbestiga ni ani, og simba kog naimbestigahan ni mga higala after na unahilom ni karon mga higala, og giimbestigahan ni after niya sa iyang liderato, pusas abuto ni BBM dire. Kaya pwede naman siyang prisohan, pwede naman siyang pagkasuhan may gala kay karon presidente man siya, wa siya immunity from suit, only impeachment ang budulot niya. So ang gibuhat sa mga alipores o mga kaalyado may gala 284 ka buok, diha pala may galas committee level and plenary level mga igsoon, ilan ang gipatay ang impeachment complaint. No? Pero ang tanaw ni mong unod sa impeachment complaint mga igala, doon na bay kalambigitan si BBM sa korupsyon. That is a thing to be proven mga igala sa mga nagpasangil. Because the burden of proof, mga igala, resides on those people nga nag-aliga nimo. Di ba? Kitong mga tao nga namasangil nimo, gipasangin lang ka diha, wala kay kuan diha ang mo pagawas og ebidensya bay kadtong mga tao nga gapasangil. No? Katong mga tao may gala nga nagsulting mauna. Mao gito mo provide og ebidensya. Now, naay mga ebidensya pananglitan og tinuod ni may gala ni text message. Unsa may atong kuan ani? Wala lang. Ang imong pagkasadon ani, klaro naman. Ang pagkasadon na yapon ani may gala si Bersamin. Always like that. Yan naman, sakripisyo. No? Masacrifice mga katropa, sacrifice na. Si sacrifice na si Bersamin, tawagan na. Sige lang. Pakasala lang sa kaniya. No? Kuan. So, sa pangutana mga higala, duwara ni. No? Either si BBM mga igsoon, tanga nga klase sa pagka-presidente, nga gipasagdan lang niya, wa na siya may galay kalibutan, nga ang iya day mga alipores nagbinahinay na may galag bilyon-bilyon. Di ba? Una, para nako una. Tanga siya nga klase. Nga presidente, nga nahitabo mga higala ang corruption, ilawom siyang ilong. O nga mga tao may higala nga close iniya, nagbahinay mga higala sa kwarta. Ibutang na ito, granting wa siya labot. Okay. Muna mga higala, muna ang realidad, granting wa labot ang presidente. Pero ang realidad niya na, tanga siya nga klase nga presidente. Nga naman, Bersamin, Mina Pangandaman. Si Mina Pangandaman nag-prepare mga higala sa president's budget kaya taga-DBM na siya. Department of Budget. Pangaan pa lang, daga-budget na. Di ba? Pangaan pa lang na dong, ga-budget na dong. Basahan ko sa ni mga higala ning mga mensahe nga ni Wilson. Si Galicano Tim, no? Shout out katropang Arnel kanunay jud ko nagsunod sa imong program. Dili ko tigpaabot nimog message. Diha kanimo sir, wala nagpasabot nga wala ko naminaw. Naminaw yo ko nimo kada adlaw. Salamat sir ha. Thank you. Kada adlaw
Sabado ug Domingo lang dili nako maminaw kay wala man kaanang adlaw Sir Arnel. Aminaw gyapon tag Domingo mga igala kana may bullseye. Nya naa say mga mananoy nga mga musika mga igalag Domingo. Ana de la Torre maing buntag Ismaila Sabiliano Asuncion maing morning. Good morning! Balik ta mga igala sa tuwag gisgutan. Grante nga walay labot mga igalang presidente. Pero tanga siya nga klase may igalas pagka-presidente. Na naman. Dili naman gud pangutana karon, di naman gud nato angay lalisan karon kung ang korupsyon tinuod ba o dili. Because even mga igalang government, mao ganing na yung mga investigasyon karon. No? Mao ganing na yung mga investigasyon karon mga igala. Because of naay korupsyon. Dili na question kung tinuod ba nga di na siya pangutana ba. Di na kinahanglan pag ipangutana pa. Kung tinuod ba nga naay korupsyon o wala, naay korupsyon. Ang pangutana ron, kisa may nangawat. Binawa! Kinsa may nakapahimulos. Secret. Ha? Secret. Mao ba? Kinsa man mga igala nakapahimulos, diha na mga igala ang kamada. So, kung ako'y presidente, kay ba ako nga sa ngadto bulgar man gyud ni. Unahan ko na lang ni. Ako'y magpaimbestiga. Unya ikaw clear ang imong iingon mo ni. Nganong labot man kung ako may gapaimbestiga? Malay ba namo? Kung imo day ng tirada. So granting nga wa kay labot, pero ako moingon gyud ko tanga ka nga klase nga pagka-presidente. Incompetent ka nga klase nga pagka-presidente. Nga ang dakong kawat nahitabo ilalo may galas imong ilong. Mga lipuris nimo nagbahinay og bilyones. Pero lisod kay natuuhan Mr. President. Binawa! Maobitaw na. Nga bisag unsaon ninyog baligya. With all due respect, bay. Bisag unsaon ninyog na to si wa naman mo balik tong hinampak nga si Marlon. Bisag unsaon ninyog putos. Low quality gyud. Di madaag packaging. Nga naman ang unod low quality man. Binawa! Muna, nga dili katinga mga igala, nga nung gakaubos nga negative 3 imong sa susamang period, nagsurvey ang SWS. Di ba? Nagsurvey ang SWS, satisfaction rating ni Sara, 28%. In numbers, positive, 28. But in percentage, may gala, 56% satisfied. No? 56% satisfied. Marcos, negative 3 lagi. Kana gani ka nga, baga pag naong naa pa man lagi. Binawa! Nilayas na lang unta. Pero kinahanglan man kamo paugat. Kinahanglan man kamo paugat mga katropa. Wa man gani sila kapublikar og tinuod nga medical status sa pangulo o health status sa pangulo. Ngano man, dili nila pwedeng ibulgar na. No? Ricky Hilantagaan. Dili nila maigala pwede nang ipahibalos sa katawan nga naman masayod man ang mga kalaban nila sa politika. Di pag masayod ang kalaban nila sa politika bay, no? Ingani man gud na ang atong balaod nag-ingon, pag dili na nimo kaya, di na nimo mahimo nga ang imong trabaho as president, pulihang ka gyud. Na do you think masugot sila nga mopuli si Sara ron? Kulob ilang kaldero. Dili gyud na may tabo. Muna, bisag unsa pa na gibati ni Marcos. Unsa to'y sakit niya? Diversionary tactics. Diverticulitis. Bisag unsa pa na gibati niya bay, ayaw mo expect although ato nang katungod based on the constitution. Base may galas batakang balaod. Katungod sa katawan nga masayod kung healthy ba o dili ang presidente. Okay. But usually dili na nila ginapahibalo mga igala. Di gina, bisan pa kung sa gibati ana. Dili gid mo pahibawon. Ngano man? Oh, unoy may gala og tinuon na niya luya na gyud kayo. Unya gipugos lang karon. Mga katropa, ipakita lang kamera man gud na bay. Bisan si Tatay Digong sa una. Oh, Tatay Digong sa una ba? Sa inyo makita sa TV, league on siya. Pero kami nga media sa una nga sigig sunod-sunod sigig interview niya. No? Makaingon gyud mig, ginaalalayan gyud siya. No? Mura na gyapon ng BBM, si Tinta na bayan na si Tintaho na sad bayan na sa BBM. No? Si Tintaho na sad na bayan mga katropa, 70 yata.
So di ko nila ipahibaw, TV lang. Kuhain lang may galang nindot nga anggulo para the best. Di nila na buhaton nga naman. Kulob man nilang kaldirok si Sara mo yung puli ron. Mamiligro sila. Okay, so balik na sa iskutanan. Kung wala may labot ang presidente ane, usa siya may gala katanga nga klases presidente. Kaya nga naman, dili naman nato kay nahanglan pang questionon karong do na bay corruption uwa. Naay corruption. Ang pangutana man gud ron, kinsay nakabahin og dako. Binawa! Diba? Now, ikaduha, kung apil siya ni ini mga higala, naturalmente, nabay kawatan nga mutugan. Binawa! Diba? Nabay kawatan mutugan. Kung apil siya ni ini mga higala, the best thing to do, ako'y o ako ha? Kung ako'y Marcos, kung ako lang, ibutan lang na ako may higala kung kaugaling. Kung ako mga higala BBM, ay ako'y muunag pa-imbestiga nga naman, para kay bao ko may higala, asan ako dadoon ng investigasyon? Dire ka dapit. Dire ka. Ayaw nig-apila ha? Ako'y magtukod na ng ICI, and true enough, kinsa man ay mando nga mugnao ng ICI, kinsa may gamando ana, ay mag-expect may gala nga sa ICI na idutan nga Marcos. Wala oy. Ayaw mag-expect mga higala nga mahitabo na nga sa ICI dutan si Sandro. Gumikan kay dunay mga haligi dito Ilocos Norte na marog nga way mga klaro. Mura may galag balay sa lampati. Ayaw mo, dili na mahitabo. Nga naman, gituyo kay niyag mugna na para malibre ang kaugalingon. Binawa! Ang may istoryahan na. Tagaan ta mong pruweba ha. Para di bang fake news man ang tawhana. Patagaan ta mong pruweba. Nagkainomdom mo. Yung ipatawag na siya sa ICI. Unsa gihimo may galas anak sa kagang laki. Unsa gihimo ni Sandro? Nagpatawag og executive meeting bago pa ang kanang ilahang investigasyon nga kunuhay naka-video. Awa may ka-video ato bay? Way naka-video. News item naman lang ni gawas. Unsa may pasabot niya ng executive meeting? Bisan pa nag-imo ng uting kayo na. Ang tanan karon mag-google naman. Matud pa atong amigo ni Dong Jeep nga AI na may dag-anan ron. Mag-google man nimo na unsay pasabot ang executive meeting. Ang pasabot niya ng executive meeting mga higala, usa na siya closed door executive, closed door exclusive aron hisgutan ang butang pribado, butang nga dili pwedeng hisgutan sa publiko. Bullseye! Bullseye! Mao na executive meeting. Be, karon. Kung wa kay angay itago, ngano magpatawag ka mag-executive meeting, aber? Sige. Ngano magpatawag ka pa manog? Mura na siya briefing. Muna ko di bagay kumutuo kaya ng mga kauban nato sa mga media may galang moingon nga nag-press briefing, mura ang press gi-briefing. Binawa! Binuo ang istoryaha. Mo ni nakalami unta kung ni padayon ang impeachment. Nga naman, mayagyag maning mga text message diaron. Do you think mga higala naa naman yun ang kawat, di man yun alalis? Do you think nga walay labot ang presidente? Kanira mga alipuris niya mo'y gabahinay? Wala. Takla siya nga klase mga higalas pagka-presidente kay XFM Katropa. nagkinawatay na iya mga alipuris ilaw may higalas siya wa manay hanaw. Sumaod ato'y nakanindot kung nagpadayon mga higala ang investigasyon. Dili mga higala, dili na to purpose nga aron dapig tas bisan dili. Hustisya atong gipangita diri bay. No hustisya ang gipangita diri. Kwarta man atong nawa ko diri. No. Kwarta mga higala sibog paningil og buhis in tawo nanindag saging. Nanindag bulad. Nanindag itlog. Nanindag mani. Sige tag paningil may higala buhis ani mga tawhana. Hindi kawaton ra may higala nin naa na may mga kwarta unta daan ni mga kawatan. Ang pobre ni samot ka pobre, ang dato ni samot o kadato may galangan man. Kay mga dato tuwa naman sa politika. Tuwa man binito pinakasurbol nga kwarta. Tuwa man dito may galang pinakasigurado. Di manguha ra dito kuan budget. Kwarta hisgutan pero tindaghan kwarta ni Pilipinas mga igsoon, no? Ricky Hilantagan may buntang nyo na sir. Salamat sa pagpaminaw. Imagine na nang ato may galang budget karon. Trilyon gud na bay.
No? Trilyon na. Dili na may gala bilyones, trilyon na. Una ako nog napaingon na dito sa tao, pila raman ta dres Pilipinas. Ibangatagan tagtag 1 million usa, wala milyonaryo na tang tanan. Pero dili mo sugot ang gobyerno niya na bay. Wa man kung sila matitian na po. Muna nga unta wa man tay kwarta. Are na lang unta ta may galas ka kaalisto og pagka mabinantayon bahala may galag di malungag ang prinsipyo. Tinuod man gyud. Kay panahon magud sa eleksyon sab kay karon pananglitan mubo ang trust rating. Kabalo naman sila unsay dali ra pagpataas sa trust rating dong. Dali ra. Mga 5,000 kada usa. Taas na. Taas na siya. 5,000 kada. Ayuda ra tirada dia, ayuda. 5,000 lang kada usa. Unya ni panahon sa eleksyon dali ra sa pagdaog. Uyon ba mo nako? Bahala mo di mo muuyon dia, problema na ninyo. Dali ra kay pagdaog sa eleksyon bay. Usaon man katropang Arnel, pangatag kwarta. Pangatag kwarta. No? Pangatag kwarta. Dali ra kayo. Kaya naman, mubo mga pagtanaw lang sa tuwa. Kita mga Pilipino bay. Tanaw sa mga politiko na to, sus, banhara na sila. Upiri na kwarta, mapalit man na. Yung mga tao sab, sige na po, kay may nalang makabahin taan eh. Sayang po ning 5,000. Sayang po ning 4,000. Mudaog yapon, pero ako nang ino may gala nga maura na pero pinaka-safe. Pinakadali mga igala nga pamaagi pagdaog kung politiko ka. Pangatag. Kay wa gyud giluod ang kwarta dawaton gyud. Kwarta ra gyud daganan. Dili lang mga igala dili lang ang katawhan imong hatagan ni ana. Siguraduhang kumilik. Siguraduha. Nginigbasa mga igala dito sa imuhang imong balota. Inigbasa ato mulukso. Bisag dili ikaw gishade may igala ikay basahon. Pwede din ang katrabang Arnel. Walay dili mahimo ang kwarta ning kalibutan na bay. Gawas pag sumpay sumpayan maganyan ang kinabuhi gani. So Ginoo na magbuot okay kay mahimo. Bito, masumpayan mo ng kinabuhi. Kaya pobre ka. Murag gigusla na ko ba? Kaya kabus ka mga igala. Mudangob ka na mga ospital na to. Diba? Unsaon ba ka? Ino naman ang gani ka mga igala nga. Paulian na. Paabutan na lang mo pakana na. No? Unsay pangayoon na. Pakana. Ato na lang paabuton mo. Pirma ang katapusang wati. Pero nakay kwarta makadiman ka. Tambali ni tawangan no? Buhato na mo unsay ang bubayad mi. Gabi to kay classmate ron mga igala ako ning suod amiga ko ni. Classmate ako sa high school. Tinga ako ba nga diri man in taon tagom nagpuyo. Tinga ako ako na lang nakita gapos Facebook nga nagantos na mga igala og lung cancer stage 4. Di ba sa tumanigarilyo? Babae man. No, di man ito manigirilyo. Apas ito naminyo ba itong bataa? Para makita na nato nga, gitubuhan na. Sakit sa pamalandungon ba, no? Even ang atong panlawas may gala, no? Kaya nang sumpayan. Atong health, no? O kinabuhi man lang. Kaya na sumpayan basta may kwarta ka, kailirungan magagdoktor, as kandagana may gala. Samot na mga politiko. Mubati na may galag binhod sa ilang tangkugo nga mo ato man nag-Amerika. Nya kita mga kabos anha ka na center. Hatagan na magaglasartan. Nya badlungon pa gyud ta. Iskay hatagan tag maintenance. Di man pud ato imno na samot. Or anak ka patambal ang mga Memorial Medical Center. Basta na yung mga memorial, alams na yan. Nakisakit. Iuban ka tong isa ka linyahan nga puro gipang ubo. Mo isog og samot imong ubo. Ano man na? Yung saka, gi-TV ka. Iuban ka dito sa tanan, may lagi pang TV. Sa una, imbis kay colored lang to, flat screen na gid imong TV noon.
Ni kusog na gininoon mga higala. Napakapinan pag DVD. No? Dahil dagang mahimo ang kwarta. No? Tinahod kas katilingban kung nakay kwarta mo nang pinaka-safety, pinakadali may gala mo daw, kwarta ra. Muna ilahang ginabuhat karon. Munang kita, kasayod man kung may gala nga wag giluodan ng kwarta pero kining atong prinsipyo di masigid ni makaon. Bisag kung saon nimo mga igalag lataan ning atong prinsipyo di magid ni malungag. Di gini masabaw. Umidang uban mo ingon nga unsao man mo ng prinsipyo baruganan nga pasmo ka. No? Nindot og barog pero tiyan ga kurog. Sao man nimo na. Pachoy-choy pero way gilamoy. Dawat ka na lang. Compromise ka na lang. Total, mao naman eh. No, mao naman ni ang realidad. Diha nang laay na to. Sulod. Samtang di ta kahibaw may gala mo step up niya ng survival. No? Gipanuhot ko nako nimo, gipanuhot nako kinatawa nimo sir. Ibugoy ni Sir Luna. Samtang di ta kahibaw mo step up ni ining survival mode may gala labi na panahon sa eleksyon. Nya mo dawat la kwarta, nya mo ingon basta. Okay ra man na kay dawaton ang kwarta. No, ibulsa ang kwarta. Ibuto ang nasa konsensya. Oh, sa imo. Nya kay naama sa kwarta laing gipadagan dito sods kumilik. Nga inig soda ng baluta ha, sigurado ha gyud nga inig pansa ka na diha. Imbes nga dungjip ang gibutang, Arnel Cortez ang muguwa. Daog yapon ko. Kunya siguraduhan na nga ma-delay. Extra na ko diretso dong. Siguraduhan na nga magkaabirya. Siguraduhan na nga muungot ang signal kay para maana pa na to. Wala. Pag-abot resulta karon. Murag katong election atong 2019 nga natukan may galang server pagbalik ang wala meron na, ang meron wala na. Alas 9:18 na may galantag nas buntag. Amping ka mo maigsoon. Happy Friday kaninyo tanan. Happy weekend.